Friday di ay man. Friday morning. Dito po pork chop. Hello, good morning. Ayong buntag, tibok, kalibutan. Tao, salamat Lord, dalang salamat sa kasas kinabuhi. Wala ko kulog tikaw-tikaw. Naguto ko pork chop. Bali sa deron, Friday morning. Kumusta naman mong tanan? Labi na ni Ma'am Pili sa taghap, Ma'am. Sa'y lubang mo, Mama. Kumusta man ka? Amping kanunay. Relax lang. Kaya ng tanan at hindi ka paingon. Sakit man palandungon, pero ang temahe mo. Maman lang kung kinapugi. Relax lang, Ma'am Pili sa taghap kay kitang tanan at punta pa doon. Wala maglulos kalibutan at punta pa yun. Condolence na lawan sa iyong pamilya, lalo na diyan sa Bilar, Kampagaw. Kitang tanan at punta pa yun, kita maglunos kalibutan. Tawad. Saan taman, bawian na kahayag, hindi mo mother. Ampun na lang tas Ginoo, hindi sa taghap. Basta, amping kanunay. Utot ako, mamahaw. Ito, Bernis man ron, kasi makahabol ko. Hindi ko ron. Ayos siya. Kaya yung kuhan sa street resort. Ang tatlo sa isa. Pwede magawa sa resort. Wala sa resort. Maghanap ako. Nagrabay sa hotel. Sa ko mo layas. Sa ko mo layas. Ako, mahipos kaya rin mulayas mo panamilin mo tayo pagpantanan mamilin ayok maging Ma'am alam mislisan jasa kaya niliro ngunit dia po diha ni Sir Noel Dominguez kasi po kasi po sir na yung icon kasi po bibigyan sinilito din siya na yung Mama Kabalo kamusta ang mga yung panahon niya Mabidina Urada Kaniti maging Ma'am salamat sa kanilang pagsubaybay subaybay din kami sa YouTube sa FB namin sa kanunay sa pagpag-close na na matagang kita salamat kado yung tanan Berna Mendoza ni Gia Ponce dahil iluto na pork chop. Mag-pork chop ko ron, magulay ko o kawayan o buwan. Gulay sa pobre kawayan. Makabilis ka, may makahibaw sa ng kawayan. Yung nakapanahon karon, release na happy weekend.
sa ko rin may kawayan. Yung mga kawayan, butong, ubod sa kawayan. Diyan sa Balinsa Danao, kamusta ng tamang Terry Ulrich. Good morning, regards ko niya, nanay niya, sa Danao, Balinsa. Ang pamilya, good morning. Kamusta niya, wabay uwan. Dari magkuhan man, kalisag uwan. Morning. A few moments later. Hawa dia kambang, pandawa. Basta tayo danangis na ko og pandilitsi. Kwakiros na tay. Pandilitsi sapod. Huy, panda! Panda daw. Ako ani mo panda nang sa baka. Ako na po yung bisita. Nuwas si Iro. Hatag ba si Iro? Buol. Hawa dia panda, bi. Nasa baka panda raman yung daka nga. Alas panda yung bukad naman na. Panda. Ano na namang tambukan ni mo? Ano na namang nakaan ni mo? Di man ako subaon. Asam tos nanay? Mau. Kamusta bagi mong check up? Hmm. Kamusta bagi mong check up? Makoy TV. Pulmonya ko lang kuan. Totoo yung mga bobo? Oo. Nalitambaw lagi. Magi apong tambaw. So, di tiguang na. Ano nung tong pasok. Hay, mangunay na putag. Nangapitog-tog. Kumuti na sa ibang buwan. Babaw. Wow. Beng! Oh, Beng! Ala. Ay! Overripe na. Overripe na. Ang katay? Ano man? Tayas. Isa po. Ha? Isa po dahil. Ibang gahi. Panitin ulit ka. Iman panitay nun. Kuan man. Balita nun. Kusaraan rin eh. Makaan ka? Nung talaga pakutara niya ba? Buwa manuwa. Mas nanay.
Oga. Nay! Pagdagot, mukha ko sa tiring kapadas. Nalagay sinugbang ko, ano ni Mahal? Sinugbang buwad, ang sugba mo? Beng! Buwang nagsaging to ha? Japihon laman, saging. Kami namtaron tanga muti. Kini say basa man. Ah, di pa hinog sa ubos. Sa butang. Kailan? Mukhaan krus na tay. Kapadas? Oh. Pagkutara tayo. Eh, ito ako nay. Isang matag. O man na mahugar ng isaw. Tapay. Isa. Kulong nito. Ay, sige ko. Sige ka. Sir, kung tasa. Ako na po yung mga harvest. Uy. Ito ko nakita. Nala, di pa kasi. Likod sa ang kusina. Yak. Yak. Oops. Bagong sipak. Bagong ipo. Kapayas na pud mo diha. Gahapon ra bang panihapon kapayas sa isang adlaw. Kay hinog man pud kahiling na hinugan pud kang hiling kapadas. Hala, pintor. Ano rin ang labot niyo mo? Wa may tingog na. Jodoh mo itong subagan na kami. Mga nang kulit kamitan. May na kuskus. As mo katinga sa mong hinayhay, daghang hinayhay kay siguan. Nakalinig ka. Hinayhay ni mamalit. Ngas na nay. Ang suot ni Paul, kamuk tayo ng sagbay kay Gug Maghangin. Ay, sir. Ya. Uy. Saan ko sa kapagas? Sabot ba nay? Kapas ko. May putong kapal sa kanghirin kay pohon kaado. Tamis. Okay? Tamis man. Ako kami kapas bawon. Tamis man. Ay bawon kapas na tamis man. Makasilig ka nung mo kaon? Ha? Mukha ka nunay? Waman. Tama ba? Kano galing? Kaya ko man, hinog sa punuan. Huwag mo din yung gitalugan. Huwag na yung... Huwag na yung nga kalburo. Hali ba sa putong kanon? Bernis mo man. Ano mo practice sa dito mo? Practice ah. Tanong mga sa Dami mo alam. Dami mo kabutan. Aw. So, nakinamto yung kuntis-kuntis mga kuan. Uma na. siguro. Mga kuntis sa mga may mga dagang karlan, dagang taging. Kang kamay? Kayat? Kay? Bawas sa kuko. Kan makapan. Hindi pagpandi ah. Upa Violet, kapayas. May tugtog na. Kakatagay? Nakabok? Ang kamay? Ag mga hacker, ning andar na pod. Hack na pod nga number ko ng Ali. Aliana. Ado mo pa ilad. Huwag yapon mundang. Parang nag-chat sa GC Syria. Mura na majagnaw ni hangnaw, mura na jagnaw kapadas.
Sayang ka doon kapadyas, huwag nanguha. Apa? Birahan din eh, taman-taman. Oops! Then po color oh. Anong libirahan taman-taman ng kapayasa kay wa may na luoy. Opo, Violet! Ano pagkapadas? Napa mo, nag-blenderan ta. Birahan nagtaman-taman. Kaya di na mapas. Kapatay. Tay. Dapa. Ako. Tidak sa kabuok. Terus prami muli dari sa family house. Aron na ikapalis daghan. Doktor sa pasada. Grabe mga hacker, wa man gyapon mo undang. Ako na bong sa haling account. May babo. Wag sumas ka pajas. Birahan. Doon ka wag tugtog na dadun. Ay, salamat. Salamat sa kapajas. Basta tayo nagpatugtog. Tog ka tayo. Wala kami nag-radio tayo. Sinunog sa Cebu. Wala yung drama. Wala nagsundan eh. Nagsun, wala yung pumulaag. Yung sa pag Sabi ng tinabuhan koan. Dago Rasmil. Ta, sana all. 2,000.